Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Ganong, ani pa man lagi siya. Lagot ko. Lagot. Ayaw lagi Dili pa lagot. ko balik sa Cagayan. Di ka balik? Ha? Oh, dili pa kong balik. Mateo, tanong di amang ka. Basta, di biya din nako Brad Anton ma. Patay doon siya. Unsa? Ma, pauli lagi Sara kon ni Brad nako Anton. Nya, dadon munyika. Dong Mateo, ay kabalaka. Di na ko muduol nila ni Sara og sa bata. Di lagi ko gusto. Di ko gusto niya sa ipos na Sara. Iyas ni Inama. Oh. Di ko gusto. Ayaw paghilak, anak. Sige, ako atuon si Sarah. Ako'y hangyo niya. Dong Mateo, ingna si Sara. Nga gusto lang nako silang panalipdan. Ug di ko mangilabot nila. Di lagi ganahan sa Sara niya ka. Dali, Mateo. Atong atuon si Sarah. Ni alagi ka, ma. Bihilak si Mateo nga nagpahibaw. Nga nangandam ka kuno sa imong pagpauli sa inyo. Diligi ko mahimutang. Samtang ni adin si Anton. Iya. Dili sab ko mahimutang kun mo biya ka dinhi. Nakasiguro ko nga nagpangita nagmaayong higayon ang sindikato aron magdakit nila ang akong apo. Ug hangtod ka na. Makatabang man sa tingali si Papa sa pagpanalipod na mo, ma. Mahal sad niya ang iyang apo. Sarah, niara si Anton aron mabantayan mo. Pero manduan ko gyud siya sa paglikay nimo. Si Mateo mo'y akong gikabalakan, ma. Mihilak si Mateo nga misumbong nako nga mamiya mo. Please, Sarah. Ayaw pun-i ang kahasol nga ako karong gibati. Mosamot nga dili na ko mahinultol kung unsay akong buhaton kung mubiya mo dinhi si Inday Barbie. Utang buot, Sarah. Ayaw pagbiya. Aron ba siguro ko ang inyong kaluwasan? Sigurado gid ka ha ang among kaluwasan dinhi, ma. Kana maoy akong ipaniguro. Si Anton manggod. Kung wa ka na'y pagbati ni Anton, ayaw siya himo ang rason. Aron imo siyang likayan. Dinhira ta. Okay, Sarah? Dong, sige, bigyan po gagilak, dong. Agas man ako si Bugart. Supa be. Eri, be. Maragi, sup-sup na ako, ha. Okay na. Lura naman. Lura naman, dong, eh. Hilag yapon ka, pasup-sup yapon ka. Ayaw na hilag, dong, ilom na. Di lagi ko sugot. Biyad ni Sara. Gusto mo nika. Hilag na sab ka. Ingan bitaw ko ni mo. Sup-sup pa balik. Gisap-sap na ako. Kuhaan ka trapo, be. Lura naman, eh. Trapo na oraw. Trapo na sa munang. Nag-abot ba yung kugmugin mong buha? Lura naman, manikmamagod ka! Samok ikaw, oy! Gusto ko ilak, imo ko baruan. Bantay ka, sumbot ka, Sara, nagbinata ka, sumbot ka. Ayaw, oy! Sara! Ayaw ba? Bago ka ron! Ano, hilak ka niya, be? Goal ko, biya, Sara. Tuanas mama ni mo, nagamang-amang ni Sara. Amang-amang. Nagamang ba? Nagamang na ni Sara.
watag mo gawas mama nimo. Ug kung miingon si mama nimo nga di gyud siya kapugong ni Sarah. Ligid kagila ka ni wala ligid. Ligid? Ulo. Kinsa? Ikaw gud tungod sa imong kaguol. Magkaligid-ligid kagila ko rin kay biyaan naman ko sa munyika. Da! Igol lagi! Da! La, nangabak! Anong lukmak man ka? Ano gusto man jud kabiyasa rabi? Komplot mo ako Brad nako Anton ha? Saan na kumplot dong? Ambot! Unsa komplot? Badi ay. Hey, kita besi mong gisukmag nga murag sagpa. Oy, kita to. Igo, jay ka? Waday. Awa ma! Yan nag-uol dia dong, yan nag-uol. Nagugubugart. Ano yun na? Di ko gusto. Pauli, Saraila. Uban lagi nila. Di lagi. Uban nila, kaya mo mga asawa Sara. Wala din agagako Sara. Di na agagatuti Sara. Adlok, lagi ko iya papa. Ano di ka madlok siyang papa dong? Ang imo lang lubot ang iatupang sa papa. Bagon ba? Ayun. Uy, may gawas yung mama dong. May gawas yung kwarto ay. Minaw ka, Sara, sa mama Bugart. Ang imong mama rin ito pangutanong na dong. Kaya sila may nagsultin Sara dito. Ayo ako kay imo kung gisukmag ayo ako ha. Basta lakaw jud Sara niya biyaan ko. Oh? Agis jud ko. Ako dulon mama Bugart B. Ako pangutanon layas ba jud Sara? Hain man ang imong Brad Anton. Tuwa Japon kwarto ay. Wa jud balik layo. Mateo. Nahangyo nako si Sara nga dili mo biya. Busa wa ka ni angay kagulan. Ani pa di ay Brad nako Anton ma? Pasag di lang ng imong maguwang. Total, dili man siya makagunit sa bata. Unya, mugos jud siya gunit ako munyika. Di ipalayo-dayo di mo ang bata. Mateo, dili kita mo ay mag-unay sa kag-ubot ha. Kinahanglan nga magbantay kita nga dili madagit ang imong munyeka. Unsa nadagit ma? Kawaton. Kuhaon nga dili manangit. Lagod jud ko monster da. Kanang giingon mong monster, maoy kanunay natong bantayan nga dili makasudin hi. Di jud siya so din nino. Musamot nga dili siya makasud. Kay duha naman mong mubantay sa munyeka. Og ingon man si Sara. Di sab nako gawas munyika ma aron dikit ans monster. Kana, Mateo. Mao ginay angay di mong buhaton. Ayaw gyud dada sa gawas ang imong munyeka. Aron sigurado gyud nga dili mahilabtan sa giingon nimong monster. Saan kaya akong buhaton na? Aroy kasultin ako si Sara. Perminam lang siya tuwa sa kwarto nilang Mateo. Maluoy mo sa kong mama. Maapiktuhan siya kanunay sa perminam mong lalis ni Mateo. May nanawag ay. Inaot nga dili yung tagikan sa Cagayan. Si Ilmi na sadang nanawag. Ako baka ning tubago no. Sabay gisigihan ni mong tawag, ha? Gusto lang kong maminaw sa imong ting. Kung nagpaabot ka nga mausab ang hunahuna ni mama, nasayop ka. Dili mo pagawas og kwartas mama sa parehas ninyong mga sindikato. Dili sad magsakit ang among tiyan kung dili mo hatag si mama nimo. Kay nakasiguro ko nga sa higayon nga hilak na lang sa bata
ang inyong mabati. Nakasiguro ko nga kamo na sad mo ay magpakiluoy sa pagpangutan kung unsaon ninyo sa paghatag sa kwarta. May katarungan gyud nga ako manghod sa paghinga ni mog monster. Maayo kinaibaw imong igsungag no nga monster ko. Ayaw sa waya nga ako manghod ha. Ngano, dili ba di ay ninyo kaliwat ang mga abno? Husto na! Ay ko pahiluma ha! Huh. Tagbawa ang inyong kaugalingon sa pagsudong sa bata, sa imong anak. Inihap na lang ang mga adlaw nga inyo siya makita. O inyo siyang ikaw. Salbahis ka gyud imi. Kamu po ay salbahis! Kung may hatag palang dayon mo sa gikinala na mong kantidad, dili unta maggasto ang inyong konsensya. Labi ba nga dili maggasto ang imong inahan aron maghimog taas nga koral nga way hinungdan? Mapakyas mo sa inyong gilauman. Mao ba? Tanaw na to, Anton. Wa mo'y makuha bisag usa ka dako. Hello? Amy! Hello! Animal ka, Amy. My care, di mo dayog biya si Sarah? Abot oy, tubagon ba ti ka o dili? Maykir kanina. Sorry. Ma'am, Tugang kas problema, bugay. sorry ma'am. Di lang ko gusto mag-uol ka. Di pakatawar at ikaw. Saan kayo mawa? Ambot, bugay. Ambot lang. Kung tumanon ba niya yung gisaad na magpapilin sila din eh. Prina, angay lang mapilin. Anawa ka na. Sorry Hawa ma'am. ko no diya sa kong atubangan, bugay. Be? Sorry ma'am. Angay lagi silang mapabilin din. Eh, kay kitsa may makalaban nila kung pauli sila sa ila. Ya, kato yung papa nga way buot. Purma to way buot. Tiguwang na. Ya, dadon pag ang bata, nalisura na ma'am. Ay, hangtod ang akong trabaho, nabiyaan na lang hinuon. Sobra gyud ang gibati kung kahasol ining hitabuang ugay. Ano ma'am? Ano? Wala. Rela ka. Ngano ka bugay? Nalimot di gukuto si mo kopi aron mawa imong kasol. Kutawan di ka. Animal gyud ka bugay. Animal! Labi na kong naon sa kaniha. Hala, ikaw tao ko dito, be. Dali. Pero mas maayo gud ma'am nga di ka magpalabi og pa-stress ha. Kay makuha ang imong kanindot eh. Ja. Imong kagwapa ba mawa. Tingalig mamiyahok na imong naong luoy kay ka. Usa ka? Mamiyahok, daot ka. Nagkukilabtan ba ni mo na ako itsura? Nindot ra ba kay ka? Oh? Gwapa ra ba kay ka? Uno, ha? Ha, di. Uno. Gidaig maganiti ka? Dos. Loko. Tres, oh! Kadiyot mo ba? Na, dini lang ka lang. Ha? Dini ka lang. Kape, Bogart, kape! Oh, Oh, uy. ano, ma'am? Doon na kayo nakita, ma'am? Sa kauto? Di ka ha, ikaw. Giinan ta di ka. Giinan ta di ka. Nagunaon na gigagoy. Doon na pinakita, ma'am, sa kauto. Awa. Auto. Awa. Uy, Hala. Ang detective. Iya ka nakita ang auto. Okay. Dini ka lang, ma'am, ha? Kana, dini ka lang. Ayaw pagkawas. Batayi ang bata kay tingalig. Mauni lang gigadlok ka na sindikato. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!